sinaw mo. Yan na kayo. Yan na kayo. Yan na Ano nyo sir? Siguro go. Basta halabang lang sa mga patyala, kita nyo na yan. Sa mga patyala pa. Yan po sa YouTube, sa mga patyala bang lang. Lahat dito, naiipon lahat dito, naiipon. Panoorin nyo po sa YouTube sa mga patyala bang 2019.